Bilar ko ini, pinto. Kita naglingo sila, naglantaw-lantaw ra. Lantaw-lantaw ra sila. Wala lang sa pigi diri sa buhat. Dogday. Mamam. Balik-balik sa agi. Dinala sa kuan, baon. Balik-balik sa Japon pa. Dia apa pena? Tulong tayo sa pagkain mo. Pero, kasala isip ko. Ay, pagkain natin eh. Asa hilas. Uloy, pangiluran lagi. Hilas ko, sama hilaw, pangiluran.
Pak. Ayaw lagi isik-sik. Ini mahal ni siya, di ba? Kinasunod. Ito na. Ito na. Lagyan nyo na una. Dili pa. Di pa nang nabuhin na siya, di ba? Daki mo. Dili. Dakaan. Dakaan. Dakan.